Kaluwasan nga ginhanda sa iyang katawhan. Mga danggo matuman niya sa katapusan. Kinabuhi ang maangkon kung ikaw magpadayon. Ang korona mo gayon pagdawaton. Kung di ang paglao mo bisan sa kalistanan, kung ikaw mo paulay sa dayong puloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Igsoon ko pagsusihan ang kaugalingon mo. Kung masayang makita si Kristo, kasing-kasing pagiluan, kasalanan, pagkalitan, kay ang tanan gayon pagawman. Kung di ang paglao mo bisan sa kalistanan, kung ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Kapaitan, kasakitan, ato nang saksihan. May buntag mga kigsunan, mga kigalaan. Niabot ng sabang takna, kita magapadayon sa ato ang pagtuon, mahitungod sa pulong sa Diyos dinhi sa balang kasulatan. O sa dili pa, gihangyo mo namo mga igsoon, panghigala sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Uban sa atong ebanghilista, Wilfredo Bangdibas, mag-ampot ta mga higala, mga igsoon. Dalaygon og silimbahan namong amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan, ning matahom nga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ng pamili nga presensya, amahan nga balaan, sa iluwa ang matag sa kanamo, din kami napakyas sa pulong sa buhat o sa unahuna, aron takos kami makaduol kanimo ning takna sa kabuntagon sa pinasahi Ginoo, na nasab kami sa katulumanon, danog sa kamatuoran, itugot Ginoo nga imo panalangin mabatnan sa matag sa kanamo. Diin mga taknaa ang amo nga mga minahal nga higala o minahal namo nga mga kaigsuonan na naga-open sa ilang tagsa ka mga cellphone, nagaangko ko Ginoong Dios nga ang matag usa kanamo mga pamilya diin among representaan. Itugot Ginoo nga ikaw magaayo sa tanan ng mga balatian nga bitakboy nga kanila. Kahit ikaw amahan sa mga problema nga giatubang sa mga adlaw, kung dili namo kaya amahan nga balaan, kung dili ikaw makapakig-uban kanamo ining katapusan ng mga samtang kami mensahe di ining taknaan sa lanog sa kamatuoran, Ginoong Dios ako nagaampo na ang mga katawhan nga nagapataligog ni ining taknaan sa mao nga mensahe mahimo Ginoong Dios nga ang ilang mga ngalan pabutang sa masahon sa kinabuhi aron sa imo nga pagbalik ulay usab kanamo Ginoo nga mawala ang tanan nga nagasunod niini nga mensahe makatagamtam og panalangin o kinabuhi nga wala may katapusan. Ining takna sa kabuntagon ako nagaampo Ginoong Dios dili lang kanamo karon nga nagatalingog sa mahong
mensahe. Ako nagaampo Ginoong Dios sa tibuok naong sa kalibutan. Ini mga taknaa sa katapusan ng mga panahon, sayon ikaw Ginoo nga dili na mo masabtan ang mga nasod karon nga adunay kaguliyang pinaagi sa kagubot sa mga nasod. Ako nagaampo Ginoong Dios nga pinaagi sa imong gahom sa balaang Espiritu Santo nga mahunong kining dako nga kasamok sa kalibutan na adunay daghan ng mga kinabuhi nga makalas. Ako nagaampo Ginoo na ikaw lamang ang makapaggang niini. Ikaw lamang ang makabadlong sa tanan nga mga bulpog sa mga pagsulay sa kalibutan. Sukad sa imong pagministeryo sa kalibutan kaniadto, imong gipahunong ang bagyo, ingon man ang tanan nga mga katalagman. Apan ining mga taknaa kami nagaampo Ginoo na ikaw magahimo gihapon Ginoong Dios alang sa kinabuhi sa tanang katawhan. Aluoy ka kanamo Ginoo, panalangin ni ang tanan ng mga nasod, tagai ug kaalam ang mga pangulo sa mga nasod, madiin sila magkasinamtanay aron adunay kalinaw ug kalipay ang tanan ng mga nasod sa kalibutan samtang kami magpaabot sa imong pagtukom. Nimingtag na sa kabuntagon samtang kami magatuon sa pipila ka mga gudlo sa imong pulong. Nagaampo ako kanimo Ginoong Dios kauban kang Elder Pasukin ug sa amo nga teknisyan. Itugod Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga open sa ilang mga cellphone karon. Ako nagaampo Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin usab sa tanan nila nga panginahanglan sa ilang panginabuhi, tinubdan sa ilang panginabuhi aron ini katapusan nga mga adlaw makita sa katawhan nga ang imong mga alagad nagakinabuhi nga ikaw kanunay nagapanalangin. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog, ikaw nagtumag sa akong mga pag-ampo, amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manluluwas. Amen. Amen. O mga igala, mga igsoon, among ipahayag ang amo ang standing or baruganan ingon nga mga Seventh-day Adventist nga anaa sa bando sa mensahe sa tulo ka manulungan. Apan sa dili pa, gihangin mo nako sa pag-atang ini ay among ipahibalo ang kamatuoran nga among gikuptan karon. Apan sa dili pa tang padayon ngadto sa unahan, magpasalamat una ko sa tanang mga kaigsunan nga sa kanunay matinumanon sa pagsunod niining ato ang programa Lanog sa Kamatuoran. Salamat kaninyong tanan, kaninyo nga anaa sa gawas sa nasod, anaa sa tibuok kapupudan sa kalibutan nga tungod sa panginabuhi, na abot kamo dinha ang gapita. Ug salamat nga kamo sa kanunay na sa matinud-an gayod nagasunod ining ato ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Ug ingon man sa mga kaigsunan nga nasa bando sa mensahe sa tulo ka manulunda, salamat. Og sa mga elders na nabilong niini nga pundok, salamat ninyong tanan. Dili lang nako tagsaon sa pagmensyon kay mo consume ta og taas-taas usab nga panahon. O sa pinasay lamang ako lang gipasalamatan ang naghatag niini nga mga pasilidad o ang mga facilitators ini nga gumikan kaninyo, Engineer Israel, Engineer Abner. Salamat sa inyong way puas nga suporta niining pagmensahe nato sa kamaturan ngadto sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Niadtong miaging Miyerkules atong diskussan o atong diskutan ang mahitungod niining cross. Kay kining cross mao kini ang dako kaayong isyu alang kanato nga mga Seventh-day Adventist. O dunay mga pangutana nga atong gitubag nga nagingon
Ngano nga dili mi mudawat og cross, nga gani si Ginoong Kristo adunay kaugalingong cross. Patubag pinaagi sa balaang kasulatan. So gitubag ni evangelist ni atong miagi, pinasikad dinhi sa atong mabasa sa 1 Korinto 1:18. Nga din nagsaysay mga higala, mga igsoon nga ang cross dili na mao ang gahom sa Dios. Kung doon natin kaalam mga igsoon, mga higala, si Apostol Pablo nagpahayag na mahitungod sa mensahe, mga igsoon, sa kamatayon ni Kristo diha sa cross. So dili ang cross ang mensahe, kundi si Kristo nga namatay diha sa cross. Mo na mensahe ni Apostol Pablo. Nga matud pa sa kanang dili mo tuo ni Kristo o dili mo tuo sa mga panghitabo nga si Ginoong Kristo gilansang sa krus usa lamang ka binuang. Apan kanatong ginaluwas matud pa ni Apostol Pablo kini gahom sa Dios. Kay ngano man ang gahom sa Dios mao man si Kristo, dili man ang cross. Na klaro man kayo kung atong basahon pagbalik mga higala mga igsoon. Sabtan ninyo ang giingon dinhi 1 Korinto 1:18. Kabalo man may nga doon na mo'y Biblia. No? Sige, ukban ninyo mga higala, mga igsoon. Nagingon din kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan, kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Unsa kuno ang mensahe dito sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Now, kaning cross ba? Atong mga estudyuhan ni mga higala mga igsoon. Ang mga Hudiyo ba kaniadto kung ang tao o mga Hudiyo makasala og dagkong sala, ginalansang ba sila sa cross? Unsa may mga punishment sa mga Hudiyo kaniadto kung makahimo og dagkong sala? Ilansang ba sa cross? Sama kang Kristo? Mga higala, mga igsoon, atong mabasa din sa Números, Kapitulo 15. Sundan ninyo mga higala, mga igsoon. Números, Kapitulo 15. Kapitulo 15, versikulo 32, paingon sa 36. O sa ikingon din nga kung ang usa ka tao o mga Hudiyo o mga Israelita kung makasala, wala na ilansang sa cross. Kaya ang punishment kaniadto sa mga Hudiyo mauni. Atong basahon ha, mga higala, mga igsoon. Nag-ingon diri. Og samtang ang mga anak sa Israel dito pa sa kamingawan, nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit og igsusugnod sa adlaw nga igpapahulay. Period. 33. Og sila nga nakakaplag kaniya nga nagapamunit og igsusugnod, mingdala kaniya ngadto kang Moses og kang Aaron, kama og ngadto sa tibuok nga katilingban. Period. 34. Nag-ingon, og siya gibutang nila bilang sa bilangguan. Kama, tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton mahitungod kaniya. Period. 35. Og si Jehovah mingon kang Moises, ang tao kinahanglan nga pagabatpat yun gayon. Kulon. Ang tibuok nga katilingban magabatukan niya sa mga bato dito sa gawa sa kampo. Sa tupa, ang tibuok Israel yon. Magabato. So ang punishment mga higala, mga igsoon, kaniadto, kung makasala, patyon ang tao, pinagi sa pagbato. Kuha na to, mga higala, mga igsoon. Dayon, 36, og ang tibuok katilingban, nagdala kaniya dito sa gawas sa kampo og bingbato kaniya sa mga bato hangtod sa kamatayon. Semikolon, ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. So sa ato pa, ang tao nga makasala kaniadto, ang punishment
pinaaging bato. O ingon man mga higala mga igsoon, dinhi sa Buhat City, 58, atong basahon. Buhat City, 58. Buhat City, sundan ninyo mga igsoon. Versikulo 58, paingon sa 60. Nara. Nag-ingon din og ilang giabog siya sa gawa sa syudad, og ilang gipanagbato siya, og ang mga saksi nangitsa sa ilang mga kupo ngadto sa ilang sa usa ka lalaking batanon nga gihingaglag sa ulo. 59. Og samtang gipanagbato nila si Esteban, sa ato pa si Esteban may gibato gidala sa gawa sa kampo. O gibato. Siya nag-ampo nga nag-ingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Nag-ampo si Esteban. Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Kaya gibato man siya dito sa gawa sa kampo. Dayon, ang sa gawa sa syudad. Dili kampo syudad ni mga higala mga igsoon. Og siya miluhod og misinggit sa makusog na tingog nga nag-ingon, Ginoo, dili mo unta sila pagsangatan niining salaa. Og sa mga nakasulti na siya nini, siya namatay. Og si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban. Mauna siya mga higala. Ang mga Hudyo kaniadto o mga Israelita kung magkasala pinaagi bato. Now, kaning cross di ay. Ngano mang si Jesus nga Hudyo man to, nganong gilansan man sa cross. King sa man di ay kuan ni founder aning cross. King sa man di ay ang naghimo og balaod nga kung ang tao magkasala pinaagi sa cross, ilansang sa cross o ibitay sa cross. Unsa man di ay. Niya mga hingala mga igsoon. Kung imong estudyuhan ang balaang kasulatan, mahitungod sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Sa gihukman pa sana, tubangan pa siya ni Pilato mga hingala mga igsoon. Hinumduman na to nga si Pilato usa ka Romanhon. Og ang mga sundalo ni Pilato, mga Romanhon, kay ang mga Hudyo kaniadto, mga Israelita, under sa kaning gamhana kagahom sa mga Romanhon, kay nasakop sila sa imperyo sa Roma. So na gani nga ang si Jesucristo sa diha nga gihukman nga patyo ni Pilato, sumala usab sa sugyot sa mga punuan sa eskriba o pariseo o sa mga saserdote nga diin ang kasina mo'y naghari nila, ilang itugyan si Jesus ngadto kang Pilato o gipalansang sa cross. Kaya nga asa man din cross, kinsa man din nagmuna nani ni ay sulat ni ay dictionary na ay dictionary mga higala mga igsoon sa Seventh-day Adventist. Atong basahon, mahitungod aning cross. Niya mga higala mga igsoon. Cross. Atong basahon mga higala. Cross sa Griego gitawag og stauros or stake, pay. No? Giingon din a stake sunk unto the earth in an upright position, often with crosspiece attached at right angles to its support upper part, so as to form either a T or a cross. Sa kuno ni sa Griego stauros. Dayon, unsa ba ning cross? Kining cross ginagamit as crucifixion was a characteristic Roman mode of execution. So Roman mode of execution di ay ni kining cross. So ang Roma di ay kung ang usa ka tawo magkasala
Mao ni ilang balaod nga ilansang sa cross o bitayon sa cross. So ang naghimo na ning cross, Romanhon o taga-Roma. Ato padayonon. Ingon dire. However, Roman citizens were never crucified. O tanawa, ang mga Romano di ay nga mga katawhan, wala yun ilansang ni ining cross. Tanawa, yun, this form of punishment being reserved for person held in utter contempt, such as slave, the worst criminals, and non-Romans. Sa ato pa, ang katudiyang mga kriminal na dili Romano, mao ibitay sa cross. Mao ilansang cross. Ilansang sa cross. Mao gani nga si Kristo, kay dili Romano, gibitay siya sa cross. Tungod sa sala, nga gipahangtang kanya, nga wag yun intaw niya mabuhat manghigala mga igsoon. So klaro nga ang kaning cross dili iha sa mga Hudyo kundi iha sa mga Romano. Mao na siya manghigala mga igsoon. Mao nga si Mrs. White manghigala mga igsoon nagsulti na dinhi. Niya dinhi sa history of redemption. Na mo niya ngano nga dili mo dawat anang cross kay ang atong magsasangyaw o ibang hilista o messenger sa Ginoo nga si Ellen White nagsulti pahitungod aning cross. Nag-ingon diri ha, tanawa. Niadtong panahon na sa Ginoong Hesus gihukman, giingon diri, as Jesus passed the gate of Pilate's court, the cross which had been prepared for Barabbas was laid upon the bruised and bleeding shoulders. Two companions of Barabbas were to suffer death at the same time with Jesus. Mao na mga igsala, mga igsoon, mga higala. Ang katong cross nga gilansangan kang Ginoong Hesukristo, cross kanto nga gipreparar kang Barabbas. Kay si Barabbas, worst criminal siya. Naon sa may gihimo nila, ilang gibaylo. Si Barabbas gipabuhian, o si Ginoong Hesus mooy gilansang dito sa cross nga dili iya ni Ginoong Hesus. O maingon ta nga dunay cross si Ginoong Hesus. Ang atong messengers of God nga si Ellen White nagsulti nga ang katong cross nga gibutang sa abaga ni Ginoong Hesus iha to ni Barabbas, dili to iha ni Ginoong Hesus. Manghigala mga igsoon at tanawa si Ellen White nagsulti ni ato mabasa din sa Desire of Ages nga mao na to nga si Ginoong Hesukristo gilansang sa cross. Now, unsa man dayon sa cross mga igsoon? Nagdugang pagsulti si Mrs. White dinhi sa Desire of Ages, page 749 nga nag-ingon, and Satan with his angel in human form was present at the cross. Tanan mao nga dili may mga higala mga igsoon mo adapt anang cross kay nganuman ang ato ang magsasangyaw atong messenger, God's messenger nga si Ellen White, dili siya prophetessa, dili siya propeta, kay wala gid siya claim ana, kundi God's messenger siya. Buti pasabot mga higala mga igsoon, ang sugo sa Ginoo, ang sulti sa Ginoo, iyang gihatag ngadto kang Mrs. White nga ipasulat kini nga nag-ingon, and Satan with his angels in human form was present at the cross. Ano ba? So si Satanas niya ang iyang mga manulunda presente sa cross. Kunya mo dawat ana
anang cross? No. Muna nga di mi mudawat sa cross mga higala mga igsoon. Kay nga naman, dugang pagyod, mga higala mga igsoon. Nag-ingon, once nga ikaw mudawat ini, ingon ang atong minshidor, nga gikan sa Ginoo nga si Ellen White, nagsulti dinhi sa Desire of Ages lang yapon mga higala mga igsoon. Atong mabasa nga nag-ingon. Desire of Ages, page 795. Isulat mga higala, mga igsoon. Desire of Ages, page 795. Nag-ingon, hopeless and faithless, they were walking in the shadow of the cross. Unsa puno? Hopeless and faithless, they were walking in the shadow of the cross. Klaro mga higala mga igsoon. Na kumubutang ta diha og cross diha sa tapangko sa simbahan. Unsa may mahitabo? Nawala na ta sa kamaturan kay nag-ingon dinhi sa Great Controversy ato mabasa mga igsoon. Ingon dire. Great Controversy, page 388. Nag-ingon din. They are called to suffer with Christ. Okay, kita ko no, tawag sa antos uban ni Kristo. But they shrink from even reproach. Apostasy is engraven on the very front of every church. Tanawa? Apostasya is engraven on the very front of the church. Kung imong ibutang diha sa atubangan ang cross mga higala mga igsoon, nahulog gyud ta sa kamaturan. Mao na nga kami mga higala mga igsoon, dili gyud ni modawat anang logo nga cross. Labi na nga dili na mo ibutang dinhi sa tapangko sa simbahan mga higala mga igsoon. Mo ni ang among baruganan. So, kung kita dunay kaalam, mga higala mga igsoon, atong tun-an ang mga sinulat ni Ellen White nga mao ang minsahidor sa Dios ngan hinato. Busa mga higala, mga igsoon, dugang paani si Evangelist Wilfredo Bandibas musulti kung unsay mahitabo sa mga katawhan nga mo bato ni ini. Unsay mahitabo sa mga katawhan nga mo bato ni ining mga apostasya nga gipasulod dinhi sa tagsa-tagsa ka iglesia sa mga angkon nga mga salin sa Dios. Ani mga higala mga igsoon, ako lang usa ka ipabilin diha ninyo mga igsoon nga ang tinuod nga mga salin nga katawhan sa Dios nag-ingon dinhi sa 27 Fundamental Doctrine page 164 nag-ingon dire, the remnant do not present a different gospel. Mo na nga di mi mo present og different gospel. So mga higala mga igsoon, nga unsa may mahitabo sa mga katawhan nga mo present og different gospel gikan sa ubang mga denomination. Atong ihatag ang panahon ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Evangelist, palihog og saysay kanila. Unsay mahitabo sa mga katawhan nga mo himo nini mga butanga. Salamat kayo Elder Pasukin sa atong topic karon, may kalabutan sa propesya.
dako kining butang nga ato nga tukion mga higala ug mga kaigsuonan, no? Kani nga topic mahitungod sa logo. Karon igsuon na naman ta karon sa usa ka panahon nga taas ang atong teknolohiya, tagsa-tagsa ka panimalay halos na atay computer igsuon. Kung imong tanawon sa computer, pangitawon nimo ang nasod sa Colombia, makita nimo, ipakita sa computer ang nasod sa Colombia. Sa diya nga makita nimo ang nasod sa Colombia, imo na pod i-type igsuon ang Church of Satan nga naa sa Colombia. Sa diya nga imong ipindot, makita nimo ang church sa kanang Church of Satan. Tanawa ang logo igsoon. Imong imaginon ang logo imong tanawon. Makita nimo nga ang logo sa Church of Satan, cross. Pero duha ka klase ilang cross, na cross nga plastar, na apoy cross nga gipatuwad. Sa ato pa, imong makita nga ang logo karon nga naa sa Church of Satan ug ang logo karon nga niya karon sa kalibutan nga gipadawat sa mga iglesia pareha. Mga kaigsuonan, pareha. Atong natun-an dili pa dugay karon atong pag-review nga ang cross igsuon dili na nabatasan sa mga Hudiyo, kundili nabatasan igsuon sa Roma. Mo bitaw nga tan-aw nimo sa libro ni Mrs. White ug sa libro sa Katesismo sa page 50 ug didto pod sa Desire of Ages, imong makita nga didto nagsulti ang sulat ni Mrs. White nga the cross power of Rome. Ug tan-awon pod nimo didto sa libro sa Katesismo, imo pong makita nga ang cross iway sa panulay. Ay tanawon nimo igsoon ang hulagway. Unsa may mahitabo igsoon sa mga tawo nga naa ana nga butang. Basa tag teksto igsoon. Ang pinadaya kapitulo 13 versikulo 16 nagingon, og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabos, mga ulipon og mga taong gawas, ang tanan iya usab gipamarkahan diya sa tuo nga kamot ug sa agtang. Amo ni ang gisulti sa ang gisulti sa propesiya nga gipaningkamutan nining mapintas nga mananap nga ang tanan nga mga katawhan, mga taong dato, mga taong kabos, mga taong ulipon, pamarkahan diya sa tuong kamot ug sa agtang. Natanawa igsoon, matingala ka, tanawa sa libro sa Katesismo. Kung ikaw mugamit sa imong kamot alang sa pagpanguros, dili pwede gamiton ang wala. Ang gamiton kana gyung tuo. Unya sa diha nga manguros ang tao, wala gyud manguros nga magsugod sa ubos. Matingala ka nga anig panguros magsugod gyud sa agtang tungod sa santimaan Santa Cruz. Sa agtang yun. Sa agtang. Original nga pagpanguros mga kaigsuonan, ang tuo nga kamot ningtug pa sa agtang tungod sa santimaan Santa Cruz. Nasipyat ba ang gisulti sa propesya? O adyan mo sipyat igsoon, pamarkahan sa tuong kamot ug sa agtang. Namuna-hunaan ninyo ni. Diha nimo makita
nga ang tanan nga halos mga tao ning adapt aning cross igsuon nga wala kay mabasa sa balaang kasulatan nga ang Dios nagsulti buhati kog cross. Kinsay nagbuhat ani? Ang mga tao nga Romanhon, ang mga taong kaaway. Imo makita mga kaigsuonan nga kani nga hulagway nga gisulti sa balaang kasulatan atong makita karon. Wala ni igsuon nga mensahe nato nga para lang sa relihiyon igsuon. Relihiyon ang hisgutan no. Gibasi nato igsuon ang balaang kasulatan. Dili relihiyon igsuon ang basihan sa kaluwasan, kundi tagsa-tagsa mga tubang. Mabasa? Mabasa. Ecclesiastes 12:14. Mga minahal nga higala og mga kaigsuonan, ang tagsa-tagsa mga tubang sa Ginoo kung ikaw nagabuhat ba sa kabubuton niya. Dili ang relihiyon. Kay bisan pag unsaon nimo na imong relihiyon og pas-an, lukdo og ang imong batasan wala mauyoni sa kahitasan, bawal ka makapasok sa langit ng puloy-anan. Busa kining atong mensahe karon igsoon, dili ni sa relihiyon kundi alang sa tanan tagsa-tagsa. Kay kung atong patalinghugan igsoon kaning nga topic may kalabutan sa propesiya ilabi na sa lugo, imong mahuna-huna igsoon nga kaning nga topic mapugnan ang mga nason alang sa dako nga gira sa kalibutan. Kining atong mensahe igsoon usa ka mensahe nga higugma ang imong kaaway. Nabay higugmaon igsoon nga magpinatyanay. Kung dunay pinatyanay mga kaigsunan, mauna ang cross line sa among mensahe. Ikasakit ba dahil ninyo mga kaigsunan nga kami magampo nga unta walaon ang gira sa kalibutan aron walay mga kinabuhi nga makalas. Padayon ta. Unsay mahitabo sa mga katawhan nga ning apil og namarkahan niining usa kapatik igsoon sa lugo. Unsay mahitabo? Itong basahon ang Biblia igsoon. Unsay mahitabo? Niya. Sa Pinadayag Kapitulo 16 igsoon sa versikulo 2. Mao ni ang mahitabo. Ingon ini pagsulti igsoon sa unang saysay og milakaw ang nahaunang manulunda og ang iyang panaksan iyang giyabo sa yuta og unya dihay mangilad og mangut-ngot nga mga kabahong nga mitakboy sa mga tao nga nagdala sa marka sa mapintas nga mananap sa nanagsimba sa iyang larawan. Imagine, sa una pa lang igsuon nga hampak, imong makita nga ang maigo ining kabahong nga tibuok lawas sa tao, tapkan og kabahong igsuon, dili sayon kining maong hubag igsoon. Ang batasan sa hubag ug maduulan ganing kalayo hilabihang ini sakita. Mainitan gali sa adlaw igsoon pagkagabi hilantan pa ka. Tungod kay kining hubag igsoon dili sayon. Hubagan ka og lubot di ka kalingkod. Usa lang kabuk hubag igsoon. How much more og ang tanan nimong lawas na ay hubag unsay mahitabo sa unang hampak. Kaya mo man din matagamtaman sa mga tao nga naapektahan sa nagdala ni ining maong lugo. Dili mo mahadlok mga kaigsuonan? Ining maong lugo igsoon? Dili mo makuyawan nga naglantaw nga ang nagdala ni ining maong marka mao ang makatagamtam ning silot arita sa ikaduhang silot. Sa ikaduhang silot nagingon ang ikaduhang manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa dagat og ang dagat nahimong dugo sa usa ka minatay og nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Imagine igsoon. Sa diha nga ang dagat mahimo ng dugo tungod sa tunglo. Unsa may mahitabo mga kaigsuonan sa mga isda nga naa sa dagat. Mabuhi pa man sila. Ang tanan daw nga dunay kinabuhi diha sa dagat mga matay. Sa ato pa wala may isda. Dili nakakauntag isda igsoon. Ha?
Wa dili na ta kahigop og sabaw igsoon sa isda. Arita sa ikatulong hampak. Ang ikatulong hampak, ang ikatulong manulunda, miyabo sa iyang panaksan ngadto sa suba o sa mga tuburan sa tubig o kini sila nangahimong dugo o nadungog ko ang manulunda sa katubigan nga nag-ingon, husto ikaw nining imong paghukom, ikaw nga mao ang karon ug ang kagahapon o balaan. Imagine igsoon, ang ikatulong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa mga suba, unya ang mga tuburan sa tubig nahimong dugo. Unsa pa may imnon sa tawo? Wala na kay makaon nga isda, kay ang dagat na matay na ang isda. Unya didto sa suba sa tuburan sa mga tubig, dili na pud ka igsuon makainom kay ang tubig nahimo na pong dugo. Hilabihan pa nimong gutuma kay wa na isda, dili pa ka makainom og tubig, unsa na may bation nimo igsuon? Niining hampak nga mahinabo unya sa mga tao nga nagdala niining maong marka. Padayon ta, unsay mahitabo sa ikaupat? O ang ikaupat nga manulunda miyabo siyang panaksan diya sa ibabaw sa adlaw, o ang adlaw gihantagan og gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagi sa kalayo. Imagine igsoon, ang adlaw gitagaan og gahom pinaagi sa pagpaig sa katawhan, ug unya unsa may mahitabo sa mga tao nga gipangkabahom. Kaperte mag-inita ang adlaw, makapaso man. Labihang pagkasakita sa kinabuhi, igsoon. Hilabihan ang kapag-anto sa kapait, gutom, sakit ang hubag, unya, dili ka kainom og tubig kay hilabihan pud kauhaw. Now, dili sayon ang silot sa atong Ginoo. Unya ang mga tao, igsoon, dili sila gihapon makamatikod, ila hinuong gipasipalahan ang ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y ilang gibasol sa maong hampak igsoon. Wala na sila'y una-una nga mga liyopo pa sa Ginoo. Wala na. Tanawa, unsa mahitabo sa ikalima? Ang ikalimang manulunda mayabo sa iyang panaksan diya sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap, o ang gingharian ini gitakyapan sa kangit-ngit, o ang mga tao na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. Imagine igsoon. Ang imong makita igsoon sa mga tao sa kalibutan unya nga maigo nining hampak, nagantos pa sa kasakit sa ilang hubag, nagantos pa sa kagutom mga kaigsunan, nga wa na sila kakaon og isda, wala pa, nagantos pa sila sa kagutom sa kauhaw sa tubig. Ang nahitabo igsuon, nining nagdala sa marka sa manap nga mapintas mga kaigsunan, nakatagamta pa sila hilabihan kangit-ngit. Sa pagtukslo ko nimong mata di nakakakita, nagsukarap sila o nagpamaag sa ilahang dila tungod sa kasakit sa maong hampak. O ilang gipasagkalahan ang Dios sa langit tungod sa ilang mga kasakit o sa ilang mga kabahong, apan wala nila hinulsuli ang ilang pagka sa ilang mga binuhatan. Imagine igsoon, ang mga tao niining panahon na gusto na unta silang maghikog. Dili na sila gusto nga mabuhi. Apan tanawa sa diha nga ilang giplano igsoon nga gusto sila nga maghikog. Unsay nahitabo igsoon? Basa tag teksto. Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 6. Giunsa pagsaysay sa pinadayag 9 bersikulo 6. Ya igsoon atong basahon ang balang kasulatan. Matod pa sa balang kasulatan. O miadtong mga adlaw ang mga tao mangita sa kamatayon, apan dili sila makakaplag niini. Mangandoy sila nga unta mga matay sila, apan ang kamatayon muligay kanila. Pantuson yun nila. Pantuson yun ang mga tao niining panahon na
Nakaroon igsoon ang inyong hunahunaon. Kung ang ato nga simbahan, butangan igsoon og lugo nga sama na, kumusta man ang atong gisulti sa propesiya. Arita sa ikaduha sa katapusan. Ikaduha sa katapusan na kiigsunan, ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates o nahubas kini sa tubig. Aron sa pagtagana o agianan alang sa mga hari gikan sa sidlagan. Og nakita ko nga diha sa baba sa dragon o sa baba sa mapintas nga mananap o sa baba sa mga mini nga propeta nang gula gikan ini ang tulo ka mga mahugang espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa yawa nga magahimog mga milagro nga nanagbangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa kanila. Yes, imong makita iso. Imong makita ang nahitabo, nawan-an sila igsoon og paglaom, nahubsan ang Euphrates nga diin makaagi ang mga tao igsoon aron sa paglumpag sa ilang gingharian. Imong makita nga walay kaikyasan ang mga tao ni ining panahona. Dili gyud ka makaikyas igsoon gipakasama sama ni adtong usa ka dapit nga ang Euphrates na kubas. Kaya katong subaa kani adto gibuhian tog mga piranha, gibuhian tog mga buaya nga way tao nga makaagi dito nga mga kaaway. Tungod anang mga mananapa nga ilang ipangbuhi diha. Pero kay nahubsan ang tubig igsoon, walay butang nga dili mahimo sa Ginoo. Masilutan ang tanan ng mga tao nga nagdawat niining markas mananap nga mapintas. Arita sa katapusan unsa mitabo. O ang ikapitong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan o gikan sa templo, gikan sa trono diha migula nga usa ka dakong tingog nga nagingon natapos na ang tanan. O midason ang mga pangidlap o kilat, mga makusog na mga kagahob o mga paglipak dalugdog o usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan kagayon kadako ang maong linog. Unya ang bagtugang syudad nabuak sa tulo ka bahin o ang mga syudad sa kanasuran nangagunob. O unya ang Dios na hinumdom sa bantugang Babilonia sa pagladko kaniya hangtod matiti ang tagayan sa iyang kapintas sa iyang kapungot o ang tanang kapuluan nangahanaw o wala na'y bukid nga makita. O dihay dagkong mga tinabugok sa ulan nga tagkaliman ka kilo ang gibukaton nga diha sa mga tao mga tagak gikan sa langit. O ang Dios gibalikas sa mga tao tungod sa hampak sa nagtibugok nga ulan hilabihan gayud ka makalilisan ang maong hampak. Imagine mga minahal nga higala o mga kaigsunan kung magdala ka igsoon niining marka sa mananap nga mapintas nga mao kanang logo nga atong nakita karon nga dili na kabubuton sa Ginoo nga ibutang diha sa tapangko sa atong simbahan. Mga minahal nga higala o mga kaigsunan, usa kini ka minsaya anang kanatong tanan nga kinahanglan atong sabton unsa ang nakabutang sa propesiya kay ang apostasya ning sulod na sa atong iglesia ug mao kini atong bantayan nga ipugos ra ba kining maong doktrina. Namoy doktrina sa Ginoo nga ipamugos. Ang mabasa sa Balang Kasulatan doktrina sa yawa. Kinahanglan pugson ang mga tao sa pagyukbo niadtong usa ka monumento nga gibuhat didto sa dakong patag sa dura. Aron ang tanang tao muyukbo, kadtong tao nga dili muyukbo niadtong panahon na ihulog ngadto sa bungaw nga nagadilaab. Abi ninyo mga higala o mga kaigsunan, ang halos tanan nga mga Adventista niadtong panahon na ning yukbo sa larawan nga gihimo sa hari. Nga naman, ihulog ka dito sa nagdilaab nga hudno. O ang nagpabilin, mao na lang si Shadrach, Meshach ug Abednego. Niadtong panahon na.
ug tuod man imong mahanduraw nga kadto nga usa ka estatwa nga gibuhat sa hari nga gipatindog dito sa patag sa dura ang tanan nga mga tao dato kabos unsay mga tao mga ulipon kinahanglan muyukmo ana nga mga larawan sa ato kung panahon karon kung dili nimo ipasulod kung dili nimo dawaton kana nga lugo ihulog ang imong iglesia ato ba dili nakailhon nga igsoon ihulog ka, sama ka sa paghulog ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Kumusta mga igsoon? Nasipyat ba ang gisgutan sa propesya? Alang-alang dili mo daghan ang mo sulod nga ihulog man. Ihulog ka. Tungod sa kadlok. Tungod sa kadlok, ipugos. Igsoon, dili panahon karong panahon na mga kaigsunan mao ang pagsusi sa kamatuoran. Atong nakita ang gisulti ni Mrs. White o ang gisulti sa balang kasulatan igsoon, wala masipyat sa atong panahon karon. Wala masipyat. Moabot ang katapusan nga mga adlaw ang apostasya musulod sa iglesia. Musulod sa iglesia muna nga atong hunahunaon unsa may gisulti sa atong Ginoo. Ingon ang atong Ginoo igsoon sa propesya sa Pinadiag 18 versikulo 4, guwa kamo kanila katawhan ko aron dili kamo makaapil sa ilang mga hampak. Pagawson ka igsoon. Walay problema igsoon kung gamay rata. Sama sa panahon ni Noe. Walay problema nga ang tanan nga mga nasod nga mga katawan nga laglag apil ang mga bata kuridas. Apan ang pamilya ni Noe nagpabilin. Si Noe lamang ang nakalabang buhi ni antong panahon. Giwali ni Jesus Christ sa panahon sa iyang pagsulti ngadto sa iyang mga tinunan didto sa bungtod sa mga olibo. Iyang gisaysay kana nga kahimtang nga makita igsoon sa kapitulo 24 sa Mateo versikulo 36. Naghisgot siya niining usa ka tawo nga gikaluy-an sa Ginoo nga mao si Noe. Gipabuhat si Noe ug usa ka dako nga barko diha sa bukid. Ang mga tao sa sinugdanan daghan pa igsoon ang ningtabang. Pero sa diha nga nag-anam nagkaduol ang dako nga kalaglagan nag-anam og kagamay. Ngano man imong makita igsoon. Ang mga tao nag-anam og kausab ang ilang panglantaw. Ang ilang panglantaw mao na lang ang kaayuhan sa ilang kaugalingon. Dili na pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. So nakita nila nga ang ilan na lang kaugalingon mo ilang gibantayan, di na sila mutuo sa gisulti sa Ginoo ang nahitabo mga kaigsunan. Sa diya nga nalantaw na nila nga ang mga mananap ni sulod na sa arka o nakita na nila nga ang kalibutan hilabihan ng bagaa sa mga panganod. Hilabihan na gagiop na sa panganod pagsugod sa ulan nasira na ang arka. Niadtong panahon mga kaigsunan matod pa sa balang kasulatan walay laing naglawig sa tibuok kalibutan. Niadtong mga adlaw mauna ang arka ni Noe. Ug wa po kay makita mga kaigsunan nga si Noe nagbuklad og layag. Wala kay makita mga kaigsunan nga sa panahon sa lunop si Noe namugsay. Wa kay makita sa balang kasulatan kundi ang Dios igsoon naglantaw sa alagad nga si Noe, nagpautaw-utaw si Noe ug asa siya idagsa ang Dios mo'y nagplano sa kinabuhi ni Noe. Mga minahal nga higala mga kaigsunan, ingon ang atong Ginoo sama sa may tabo sa mga adlaw ni Noe. Sa atong panahon karon, ang mga tao mao na lang ang giunahuna ang ilang kaugalingon. Kanunay ginegosyo ang katawhan. Kanunay ginegosyo ang iglesia. Dili ta magkakauban mga kaigsunan. Ngano man, dili nato ribayson ang Biblia. Ang balaang kasulatan magsimba ta sa matag adlaw nga ipapahulay, magbasa ta igsoon niya nang Malakias kapitulo 3 bersikulo 10 nga naghisgot nga ang bahin sa Ginoo mao ra gyud ang ikapulo nga dad-on sa balay aron dunay kalanon diha sa iyang balay. Unsa may kanon nga hutdon magkuha? Wa may nabili. Unya karon mga kaigsunan naa paghuman sa ikapulo, naa pag additional nga ikapulo. Ngano man naa sa Biblia?
Wa gid masipyat ang gisulti ni si Suwayat og sa Balaang Kasulatan igsoon, moabot sa katapusang panahon ang apostasya mosulod sa iglesia ug pahimusla nila ang katawhan sulod sa iglesia. Magmata po tayo igsoon. Maghuna-huna po tayo mga kaigsunan. Ribaiso na to ang Balaang Kasulatan, manubag kita anig abot sa adlaw sa paghukom mga kaigsunan. Manubag ta. Atong napahimuslan ang katawhan. Pinaagi sa ilang pagpaningkamot. Ato silang napahimuslan. Wa nato masunod ang gisulti sa Balaang Kasulatan. Busan ining kautuhon. Atong makita igsoon. Kini mo'y panahon sa atong pagtuon sa Balaang Kasulatan. Kini ang panahon nga mga tangtang ang maskara sa bakak ng mga pagtulunan sa kalibutan. Kay gusto sa Ginoo igsoon nga ikaw maluwas, kitang tanan igsoon makatagamtam sa kinabuhi nga walay katapusan. Munang ayaw mo kahibos igsoon nga niyami karon sa kanginan. Ayaw mo kahibos igsoon nga masakitan ta. Nganuman, igo raman kong gabasa. Igo raman kong gabasa sa Balaang Kasulatan. Kita bitaw sa panahon nga naay Balaang Kasulatan atong ampingan kay nagtuo ta igsoon nga ang Balaang Kasulatan pulong sa Ginoo. Igo ra ta ning tuo at kadumdum sa teksto. Pero kung atong basahon igsoon tinuod nga ang Balaang Kasulatan pulong sa Ginoo, makita sa unang Timoteo 3 versikulo 16 ug 17. Atong makita naa diya ang gihan-ay og kining Balaang Kasulatan gikan sa daan nga tugod hangtod sa bag-ong tugod, gisulti sa Ginoo nga ang kining tibuok kasulatan gituga kini para sa tawo o girekomendar niya nga kining libro mo'y gamito nato sa pagtuon, dili ng mga libro nga dili gikan sa Balaang Kasulatan. Kinsay mga author anak, mga tao nga mga makasasala, kana mga author anak, kining Balaang Kasulatan igsoon gibutang nig balaan nga kasulatan kay pulong sa Ginoo. Unyag akong basahon, masuko mo. Ayaw mo kasuko igsoon. Kay kining atong pagbasa, mao ni ang gisulti sa Ginoo nga kinahanglan magtuon ta sa Balaang Kasulatan sa Juan 5:39. Tun-an na to ang Balaang Kasulatan. Unya atong padayon pagsulti ang Juan nag-ingon ang 13:35, maila nila nga kamo akong tinun-an, pinaagi niini kun kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Walay patay igsoon. Walay mahitabo nga mga bungkag ang atong puloy-anan kun paminaw na to ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo igsoon niya kompleto ni sa Balaang Kasulatan. Dili ni mga bungkag ang atong pagpamuyo. Magtubo karon ang mga bata wa nay ginikanan kay nag-ilisan og laing ginikanan. Sayon kayo ilisan ang ginikanan. Sayon kayo ilisan ang asawa ug bana. Sayon kayo magbulag-bulag ang mga uyab. Kay nganuman gilikayan nila ang Balaang Kasulatan. Pero kung atong basihan igsoon, atong pamalandungon nga kining Balaang Kasulatan girekomendar sa Ginoo nga maoy istadihan sa mga tao nga buot magminyo. Kining Balaang Kasulatan basahon kini sa family planning. Ang Balaang Kasulatan basahon sa Department of Health. Ang Balaang Kasulatan basahon sa science. Mayuntag ang Biblia dili basahon sa science. Ang pinakataas og teknolohiya karon naa sa science. Pero igsoon, bag-o lang natuklasan. Bag-o lang natuklasan sa scientist nga ang kalibutan lingin o gibitay sa walay gibitayan. Bag-o lang natuklasan. Pero 2,000 na katuig ang nakalabay. Naan sa Biblia igsoon. Nasulat na. Asa mabasa? Basahon na to. Job 25. Igsoon, versikulo 7. Giyon sa pagsaysay igsoon sa Balaang Kasulatan. Niya dinhi atong basahon. Job kapitulo 25. Diya sa iyang versikulo 7. Unsay gisulti sa Ginoo? Ingon dinhi, ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod, o ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Kasi ang Balaang Kasulatan igsoon 2,000 na katuig ang nakalabay, karon pa natuklasi, bag-o lang natuklasan, pero ni ana sa Balaang Kasulatan. Muingon ta igsoon nga ang basahon sa Balaang Kasulatan
Nagtagna mahitungod sa COVID-19 nga mga virus. Igsoon wala pa matao si Kristo na nasa Balang Kasulatan panahon pa ni Moises nga makita sa Levitico igsoon kapitulo 11 versikulo 15 makita nimo unsa ka virus kaniadto nga intiro usa ka adlaw dili pwede og dili ka maligo, dili ka pwede nga di ka manglaba kay hugaw ka intiro usa ka adlaw bisan og makahikap lang ka sa patay nga mananap sa lawas. Igsoon naa na sa Biblia igsoon 2,000 na katuig na nakalabay naa na tay programa mahitungod sa kanang Department of Health pagpanglimpyo niya na sa Biblia igsoon. Karon ang kagumot sa kalibutan pinaagi sa kasamok sa bana ug asawa. Mga dagko ang mga bata nga walay pagkatiman tungod kay sayon niya na sa Biblia daan. Ingon ang Ginoo igsoon bawal ang pagpanapaw. Gisulti na sa Balang Kasulatan bawal ang pagpanapaw lalaki ug babae. Gusto sa Ginoo mo bitanan sa panahon magdidikar kog mga bata di ko mo didikar og bata kung walay ginikanan nga ako nga maseminar. Igsoon unsa ka bililhon unsa ka balaan kaning bata nga gitugyan sa Ginoo ngana kanimo imong ipanumpa diha sa Ginoo sa balay alampuanan nga imong suportaan kining bataa hangtod gayon sa pagkatapos niini. Mga minahal nga higala mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan bililhon niining atong katapusang mga adlaw. Kung maghisgot ta unsaon pagpuyo ni anang langit nun nga puloy-anan magtuon ta sa balaang kasulatan kay walay palaaway walay mamumuno nga makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Mga minahal nga higala ug mga kaigsuonan, kung sakitan mo nga magmensahe ko ninyo dinhi sa balaang kasulatan dinhi sa kahanginan timan ni igsoon kami magampo nga unta ang mga pangulo sa mga nasod sa kalibutan magkahiusa pinaagi sa gugma aron walay mga kinabuhi nga makalas nga dili pa mga naog sa lubnganan makahibalo unta ang tanan sa kamatuoran aron makaangkon sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Unsaon naman og mga igo sa bomba ha dili ba nga destroy ang mga kinabuhi sa mga tao wala na makareporma sa ilang kaugalingon imbis maghinulsol dili na makahinulsol kay diha namatay diretso. Ngunang nagampo mi nga unta mapahunaw ang giras kalibutan nga ang Dios lamang mo'y makapugog niini ug wala na ilain. Mga minahal nga higala o makigsuna atong ipadayon ang atong pagtuon sa balaang kasulatan daghan gaita nga tun-anan sa balaang kasulatan igsoon aron ato maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalangin kanato mayong adto kaninyong tanan. Amen. Salamat Evangelist. Mga higala igsoon ato na nadungog ang maong mensahe nga gikan sa Balaang Kasulatan pinagi sa atong Evangelista Wilfredo Bandivas. Ug ato na sa nadungog ang amo ang baruganan isip mga original Seventh-day Adventist. Kaya ang original Seventh-day Adventist o ang mga salin sa gibasa na nako kaganiha mga igsoon dinhi sa 27 Fundamental Doctrine nga ang remnant people ingon dire akong balikon do not present a different gospel. So dili mi mo present og different nga gospel mga igsoon mga higala kundi pinasikad lang sa balaang kasulatan o sa mga sinulat sa mensahero sa Dios nga si Ellen White nga among giila usab nga mata sa iglesia. So, ang mahitungod niini nga dako nga issue nga nahitabo sa iglesia sa Seventh-day Adventist, mga higala, mga igsoon, among ipadayon sa pagsulti karong sunod nga pagtagbo na to dinhi sa kanginan karong Miyerkules. Susundan ninyo mga higala, mga igsoon, harap may balumo kung unsa ang among baruganan. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Daghang salamat sa wala ninyo'y pagkataka sa pagpatalingho
sa mensahe sa Dios pinaagi sa balaang kasulatan o mensahe sa Dios pinaagi usab sa atong mensahedor nga si Ellen White. O sa sunod higayon mga higala magsuon, amo mo gihangyo karon nga inyong iduko ang inyong mga ulo sa alang sa pag-ampo sa pagtapos. Pag-ampo ta higala isuon. Labing balaan ug mahimayaon namo nga Dios na amahan nga magkagagahom sa nga tanan. Ikaw ang Dios nga tag-iya sa tanang butang makita ug dili makita. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug ingon man ang amo ang kinabuhi kalag ug espiritu. Daghang salamat Ginoo nga ikaw sa kanunay nagauban kanamo, naghatag kanamo og maayong panglawas nga nakahimo kami sa pagpadayon sa pagmensahe sa imong mga bililong pulong ngadto sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. O niining higayuna kami nagaampo uban ni Evangelist sa Wilfredo Bandibas, uban ni Brother Richard Villunes nga mao ang amo ang technician nga hatagan mo kami sa kanunay ug maayong paglawas aron nga kami makapadayon sa pagmensahe sa imong mga bililong mga pulong. O niining orasa magkabulag-bulag kami, naghangyo kami kanimo Ginoo nga imong ipadala ang balang manulunda sa pagbantay kanamo sa tanang nga adlaw sa among kinabuhi, hilabi na sa among dalanon, nga diin mahiligay kami sa tanang matang sa mga katalagman disgrasya, makadangad kami Ginoo sa among destinasyon, sa among panibalay, nga way kakulian nga mudangat kanamo. Ingon man usab ang mga tanang magkaigsunan nga nagapatalinghog ni ining among programa ladug sa kamaturan part 2 nga imo silang panalanginan. Ablihi Ginoo ang tabuanan sa langit sa pagbubo sa mga panalangin ngadto sa ilang mga patigayon sa panginabuhi, pananong, pamuhi og hayupan, panagat, negosyo ug uban pang patigayon sa panginabuhi, pangimpliyo nga diin ang mga kaigsunan makabaton og mga butang nga gikinahanglan sa matang adlaw samtang nagakinabuhi pa ining naong sa kalibutan. Ayaw kami kulangi Ginoo. Tapos tanan, ang kaalam nga langit nun nga mao'y importante sa tanan, ihatag kanamo. Kay kining tanan ang gipangayo kanimo uban sa pasuluan sa mga sala pinaagi kang Kristo nga ang Ginoo manluluwas. Amen. Sa sunod higayon mga higala maigsuon, daghang salamat o kami si Evangelist Wilfredo Bandibas, si Brother Richard Villunes, ug ako mga higala mga igsoon nunoy pasukin mag-ingon kaninyo daghang salamat ug kami ang mga original Seventh Day Adventist. Kaluwasan nga ginanda sa iyang katauhan. Mga danggo matuman niya sa katapusan. Kinabuhi umaangkon kung ikaw magpadayon. Ang korona mo gayon pagdawaton. Kunti ang paglao mo, bisan sa kalistanan. Kung ikaw mo paulay, sa dayong puloy hanan. Magfatino manon kalaman sa iyang kasubuan. Aron maangkon mong kadaugan. Igsoon ko pagsusihan ang kaugalingon mo. Kung masayang makita si Kristo, kasing-kasing pagiluan, kasalanan, pagkalitan, kay ang
kunti ang paglao mo, bisan sa kalistanan, kung ikaw mo pahulay, sa dayong uloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mo kadaugan. Di manugay dumtan ka mo, igsuon ra sa pato. Igatong iyan ngadto sa husgado, uban ka nato ipabilanggo, unusan pagkinabuhi, di mahadlo kay si Kristo magabawi. Kunti ang paglao mo, bisan sa kalistanan, kung ikaw mo pahulay, sa dayong uloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mo kadaugan. Magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mo kadaugan.